Praise God. Ang lyrics sa kanta nga nagaingon, kung kinsa adtong mulahutay, mao'y gantihan mga igsoon. So mga mulahutay ta, ug hulang tas plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Apan dili kini mo ang katapusan. Praise God. Walay gahumang kaluya kung naatay gisaligan nga Dios nga mao'y nagahatag og puso sa mga naguluya. Praise God, mao padayon lang mga igsoon sa pagpangalagad. Tayo nato kining pagpahig. Dagdigma sa Naining kalibutan mga igsoon. Praise God. Daghan tag mga nandoy nga gusto makapuro. Daghan tag prayer na gusto matupang. But remember, ang Biblia na lingon, they that way. Praise God. From the word way, pasabot hula. Dili jud ay kinahanglan nga magdalit ang mga igsoon. Kinahanglan pa nato nga maghulat aron makabuot ug matupad ang tanan natong mga gipangayo ug giampo. Kulang taong tas plano sa Ginoo mga igsoon. Kulang tas process sa Ginoo alang sa atong kinabuhi. Kaya ang plano sa Dios mo'y pinakamaayo kaysa sa atong plano. Praise God, ang pagpaabot sa Dios dili lamang pasabot nga naghulat lang. Apan ang pagpaabot sa Dios nagapasabot kini og pagtuo og paglaom. Sa tatang panahon, dili makawang ang atong pagpaabot. Praise God. Sa hustong panahon, ang atong pagpaabot nagbunga sa kalipay na walay arang ikabaylo.